Hi! Hello mga higala! Welcome to my vlog. Nya karon masayo ko panihapon mga higala since na lang gihapon ta no, home quarantine lang gihapon ta. Masayo lang tag panihapon, haram masayo pug tulog. Kay karon humana mo grocery sa chapel is matulog na dayon ni. Nya dayon ang akong sudan mga higala is naglaway nako. So yun, ani, pork stick. Ako ning hinimo ganina. Ha? Pork steak. Unya, ganina ni nako gihimo. Hayag-hayag pa. Paghimo nako. Nara man higala. Wow, sarap kaayo ni ha. Gitilawan na ni sa kong prinsesa niya. Lami daw. Si lami kay muluto iluluhan sa ko para muluto ko usab. Liminta na ko siya lutuan. Nya dayon na ako'y bulad, akong appetizer. Og syempre na ako'y cook. Akong sudanan sa cook mo ni hinatag sa ako ang pinalangga nga inday kabkab. Wow, pinangga kanina ko ha, kay pinangga kay napas inday kabkab. So sige mga una ta. Magkinamot ko. Kinamot ko. Nanghunaw man ko gahapon sa magkinamot na lang ko karon. Ha. Na kuan na kay akong pork stick. Di man ako magluto og kuan mga higala niya. Saon ba ni ako ang prinsesa no kay basta mo request ni siya. Sa pili ni tumanan. Kaon man tag dali. Appetizer. Right. Kan ko suka. Wa ko pananggot nga higala palit man sa akong silver swan. Ato kong bukid mananggot to dito na nako suka. Pure. Ha? Iba mo? Lamit na kayo ulis bukid mga higala eh pa. Taas ng panglantaw. Lutaw. Huy, no ako. Dili tama higala no suska. Nubo sa itong panglantaw. Nya, daghan na ba kayo? Daghan na magpositive ka rin. Nainangupay ko. Nga, congrats dahil sa nakadawat o social amelioration sa program sa social amelioration, no? Kadawat sila kang lola. Ni apil. Apil mo tami. Uy niya. Nga nga may apil dito. Tignan. Tambo. May magpahungit oh. Hindi ko ano suka.
Babago ay. Ngayon man sa detag coke mga higala eh. Naku, magtimbla. Ito pala. Kung sa'yo, home quarantine. Kaya ganun naka labas ko lato isina kung init. Muning lami, inom ukok. Lami ni Bira. Wala. Bulan sa suka. Alam. Humok maka akong pork stick. Ay, gasya. Na, daghang salamat ninyo mga higala ha. Na, tinawag-awal lang po din niya akong mga video ha. Daghang salamat. Dinhin lang po ko to. Bye.